Hello mga ka-auntie, mga ka-uncle. Kailan mo nga ni yung saning mananapang mga ka-uncle no? Sumuna gitawag na itong little C. Kung atong lutoon, sangko nga ato ang kaugmaod. So ato na nang sa kaldero mga ka-uncle no? Kay tambal ni sa ato ang kahangover. Ngano plainom mga ita mga ka-uncle. Huwag subaybay ang among video. Let's go! Welcome back sa atong adventure mga ka-uncle no. So for today's video, mga taog sihi mga ka-uncle. Dili dyan na mawala ang ato ang bato nga si Kokord o si Uncle Atong. So kuyugi ko ninyo sa atong pagganto. So mag-prepare na ta sa atong suotono no. Kay dili dyan na mawala ang ato ang pandong mga ka-uncle no. So puro nga ta na mga ka-uncle kay perting inita karon mga ka-uncle. So padalo nga ta sa atuan ng mga ka-uncle no. Mao ni akong mga batos. So padalo nga ta. Kuyugi mi ninyo padulong dito sa dagat mga ka-uncle. So una nagdala na mig baldi kay manihi gud mirong. Kani atong adventure mga ka-uncle no. So kalit-kalit ra ni. So kuha na atong sakayan. Mo na tong sakyan mga ka-uncle no. Padulong ta sa dagat. So prepare na ta. So nakita ang chumig pambot ri mga ka-uncle no. Mo ni atong gisakyan nagpaguyod to among gisakyan sakayan. Kay dili jud magsulbi nga magbugsay ra ta. So selfie po dadi ang mga ka-uncle. Sus kabisik ra mga ka-uncle no. Well nabot na ta sa ato ang area nga ato ang adtuan. So mga ligo sa mga uncle. So kayo gimini pag-ambak-ambak niya o susta na mga unggoy nga nagkapyot-kapyot. Dili dyan na mawala ang atong pasikat mga ka-uncle no. Kaya nangaligo mi diri mga ka-uncle na dyan mga chicks diyan na mga ka-uncle no. Kung si Torba, kung way pulos ang kinabuhi, kung way karni mga ka-uncle, sus nagambak-ambak ng mga bata diri mga ka-uncle no. So pagka man na magligo mga ka-uncle no, nangita na din migsihi. So mo na muna ko nga sihi pero tingkag maya. Dili jud na puluhi ang atong aktor mga ka-uncle nga si Uncle Renz. So gibidyo-bidyo jud ko diri mga ka-uncle para maapil po ta sa to ang vlog ba. Sus sa diha pa nga ka-uncle wala jud tubig diri among naabdan. Wala jud si di ari buangan ni. Ang boto sana tayo patulungan ni. Sus nawa sa sihi diya mga ka-uncle. Sus padayon ka. Sumuha na ni atong kuha patingag maya. So karon mga ka-uncle no naabot na sa atong panimalay. Ato na ning hugasan ang atong sihi. So ibutang na atong nga sihi. Sus paka-cute ba ni liwat na ko. Wow, lami na kining sabaw nga ka-uncle. So ato na ibutang ato sa kaldero mga ka-uncle. Magkuha na yung taog. Bawing. Sus, di na mawala mga bawing mga ka-uncle no. Okay, para palami ina sa atong sihi mga ka-uncle no. Ato na ipagtarong atong tanglad mga ka-uncle no. Kaya wala atong mama. Ibutang na din atong bawing ug tanglad. So ato din nabutang nga ng tubig mga ka-uncle. Atong takluban ug ato ang pakuluan. Sis. Wala pa abot sa atong sihi nga maluto mga ka-uncle no. Ako'y nakita ang mga bata nga nagdula-dula dadto sa likod sa bombalay. Nanakop na silang isda mga ka-uncle no. So ato ditong subayon ang ato ang giluto dito mga ka-uncle ug atong tanawon gabukal na ni. Sus habab na madari mga uncle. So ato din ng tilawan mga ka-uncle. Hindi siya na mahimong walay tilaw-tilaw mga ka-uncle no. Kay naa ang tilaw sa lami. Sus kalami ba ni. Sus habab na mga ka-uncle no. So ato na ning hukaran na to ang sihi para mga natin mga ka-uncle. Og diara gagmay king mga sihi mga ka-uncle og mao day ni ato ang finished product sa ato ang sihi. Bye.